Daghan kaayong importanteng pagtulunan nga gipakita karon, gipadayag karon sa atong mga pagbasa o sa atong ebanghelyo. Labi na gyud sa unang pagbasa, giklaro gyud nga sa tuy giklaro sa unang pagbasa nga ang dato mahimo gyong alaot. Di ba? Ang mga nagsigig busog karon, gutomon gyud mo. So kuyaw kay nastanan. Kanang nagsigig katawa, maghilak gyud mo. Kanang nagsigig kaon og mga lami, bantay gyud mo. Matod pa sa unang pagbasa. So kung nato gini siyang summarizon, simple kayo ang gipakita sa Ginoo nga ang pobre ug ang nagantos maura gyoy malangit. Ang dato ug hayahay ang kinabuhi adto gyud impierno. Mao na siya para nako mo na pinakasentrong pagtulunan karon. Kanang nagantos unya kabos adto nas langit. So ang langit para ra gyud sa nagantos ug sa mga kabos. Ang impierno para sa mga dato ug mga nagpahayahay. Karon lingi ay mong tupad. Na unsay gusto nimo, antos o hayahay? Okay. Nya moingon gani nindot sa nang hayahay, impierno dahil na siya padong. Na siya, nindot kining itudlo sa mga bata. Ang mga bata ba, kay mga bata ra ba karon hilig kay hayahay. Kamis una, maglakaw pa, wapay hapit kaon, sudan lagloy ag-asin, mangarga pa inig kakuan, pait kayo lisod kayo. Pero karon mga bata, bisag nakita na yun ng atop sa eskwelahan, magsakay pag yung motor, musakay pagid ng tricycle or unsa na kanang tricycle, di na lang gyud kalakaw. Minus kay gantos no, nya inigabot sa balay cellphone day kwaon, hullo sige tulpok, naay daghang labhonon, naay daghang hugasan, naay limpyuhanan, nganong di ba na nimo trabahoon? Kapoy, eskwela to kapoy. Kamis una iguli halamang laba pa kay ako ra bang usa ga puyo ngako pang suga kandila ngako pang sudan kasagaran luy ag-asin lipay lang ko kapalit ko ng usa ka plastic nga katong chicharon nga lingin ba ana kay ako nang anam-anamon og tunlob suka usa ka semana nang sudan ako paniod pamahaw unya dayon panihapon kay ang paniod to adto may eskwelahan palit anang tunga nga ginaling pagkapinagsabaw ana kaon anang mais nga ginaling sa bato bugas ng puting haita ana naro mga bata unyal ma perfect Jollibee dayon Jollibee perfect ana perfect. Ako guys una graduate ko 5th honor wa man gani bisag pa na lang sa Anitas. Graduate ko college accounting magna cum laude palit in taon og dito sa kuan kanang unsay nga nang Spanish bread parisan og merinda. Naman ko'y uyab ato iya mo sa kong giblowoutan mo to'y among gisawan ang Spanish bread. Nagtanaw na lang sa ko sa Spanish eyes. Simple pero antos gyud. So mao na gusto ganitang malangit, antos. Kamong mga bana, gusto mong malangit? Gusto, dili. Ayaw mo pagpahayahay, antusan ng inyong asawa. Hayahay kay ato kasi imong kabit, ato katong mga GRO, hayahay mga ito. Bisag dito nimo hikapon, magakos to nimo, ana, maghikap-hikap. Kasuway mo ko anak. Mga kaduha siguro to. Ana, no? Anang ayaw dito, hayahay mo to kayo. Di anang nangisigig yaw-yaw. Nya lood pa kay ignaw. Kana. Ingna rin kanib. Langit yung kuhanin kanahang dako.
O kamo mga asawa, gusto mong malangit? Gusto mo? Ay mo pagpahayahay, anhimasan mo simbahan, pinangga kay mo pari din at tubangan ng sugarol, kanang naang kuan, palahubog, kana mo'y gaus-gausa, natanawa, di ba matamparusan gyud ka na, nya mingon ka, perfect. Perfect nga sacrifice. Di ba? Kamong mga anak, gusto mo malangit? Ay mo pagpahayahay ng computer, kanang cellphone, sundan ang tanang sugo anang inyong animal nga mga ginikanan. Sigig yaw-yaw, sugoon pa ka, buyagon pa ka, ang imo pang gibuhat, sawayon pa, yaw-yawan lang gyapon. Sundan na. Ina, kaning akong parents, Lord, makapalangit gid ni nako. Nindota, no? Nya ka mo mga ginikanan, gusto sad mong malangit? O kana, antusan ang inyong mga anak, puwerti pang kusuga, mangayog baon, gadagko lang kaon, natapulan kay tanan, adik ay ng cellphone, anang TikTok, sige lang diha. Antusan na, mga bugo ramang kanahan, o ba? Arang-arang tong dili kay mga yugbaon, bright pa. Kanang kusog kay mga yugbaon, buguahin noon. Kana, makapalangit na nimo. Nga naman, tungod kay ang Ginoo, maluoy Diyos nagantos, maluoy Diyos mga kabos. Maubitang pagkataon niya nahimo siyang kabos. Ang gitudlo sa atong ikaduhang pagbasa, maugyod ang pagpractice ni ining pagkamahigugmaon, pagkaaghop, pagkamapasayloon, pagkadyusnon. Mao ni ang gihuptan ni Lazaro. So kung gusto ta nga malangit, unsa may buhaton, pangandoy gyud nga magantos ka ug mahimo kang kabos. Kung pananglitan gitagaan kas Ginoo dako-dako nga bahandi sama aning dato nga gihisgutan dinhi, unsa may buhaton para malangit? Higugmaa ang kabos ug ang nagantos. Ang kabos nangayo lag mumho. Wa gid tagais dato, nihatag lang tato siya mumho, langit na tato siya. Ang mga iro manos dato mo'y muduol, kaya daghang itong iro ang dato, muduol manong Lazaro magsigig tilap sa iyang mga nuka. Ang dato di man muduol aron muhatag unta. Labi na gyud og pahunaran sa dato ang nuka ni Lazaro, nya dadon sa ospital, apurting langita niya. Mo na kamong mga arang-arang pagkabutang, higugmaa ang mga kabos. Aron mo malangit kay ang langit para sa mga kabos. Klaro kay nasad sa laing ebanghelyo, kaning ato rong gibasa, Luke chapter 16 man pero ang sa Matthew chapter 5 o Luke chapter 6 giklaro gyud na bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Mo na higugmaa gyud ang kabos. Ang atong parokya karon kabos. Tabangi, tagaig mumho, usa lang kaslat. Kanang slat, mumho na siya. Kay kanang mumho, sa imong tibuok nga gilungag, ang usa ka lugas ana, mo na gitawag og mumho. Mo na kita dinhi sa tibuok na to, nga dakong amount sa donasyon, atong gislat-slat, tag sa kamumho, usa ka slat. Nya, ang mopalit og usa ka slat, malangit. Ang dili mo palit, maimpierno. Klaro kay nas dato, wa siya mohatag og mumho, impierno. Nihatag patog mumho, langit. So kamong tanan nga wa mo palit, bantay-bantay mo. Salamat sad sa namalit. Ang atong dopes gahap as of yesterday nahalina na tag 6,001 slot. Nakatungtong na tag 6,000. Pakpak. Nindot kayo. Pero napay 48,999 ka slots. Hutda nigpalit. Tanawa, di ba malangit yun mo? Inigbarog sa ato dinhing mga structures, atong kumbinto, kanang atong facade sa atong simbahan o kanang grounds, ato na nang marinovate, inighimo na makaingon gyud mo, hala, ninindot yung maayo, mura naman iglangit. Labi na yung mayon ka, kabahin ko ana. Paglipot ni mo dito, sikaglingi, nabanggaan ka. Ito ba, magsige makaglingi din kanindot, apil jud ko ana, mabanggaan ka. Ang mahitabo nimo, patay. Ikapatay nimo, igtanaw sa Ginoo, nipalit kag slat, nakahatag kag mumho sa kabos nga simbahan. So din kas langit.
Ana nya dunay taga-impierno petisyon, uy, kabit na nako. Ingon dayon, moingon sa Dentos Lazaro, kabit lagi sa una, pero nakapalit magmumho. Aso dayon. Muna pangabit usa mo nya palit ding slat. Ayaw ha, kay masipya to nya, mabali nya hinoon. Humani mog palit og slat, mangabit ka, papas pong mumho. May lagmaawahi ang pagpalit og slat, nya mamatay dayon ka, kay arang-arang og jutay. Pero kung mauna gani ang pagpalit og slat, nya mangabit ka, napapas man tong una. Pasabot, pagbinuotan, virtues, mo na importante. Nya kay na bagpista man sa taron sa atong sikan segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario, karong sunod buwan, October 29, mugasto sa tanag mga 2.5 million. Manghatag na sa tagbugas o mga noodles o sardinas ngadto sa atong kabus nga mga pamilya. Ang moapil ani malangit. Mga atong 2,000 man to katong pag sa tawag ato foundation anniversary. Karon ato nang himuong 2,500. I-increase nato aron daghan-daghan ang makadawat nga mga parishioners nato, ha? Nanasad tay special slot gikan karon hangtod ni sa last Sunday of October, or kon mahurot 5,000 ka slots, tag 500 per slot. Ang iyang grasya mao kini Mother Mary's Transforming Love, MMTL, Mother Mary's Transforming Love. Kay kining atong kasing-kasing kinahanglan gyud i-transform aron mahigugma sa kakabos ug sa pag-antos. Muna kada nato palit ani maliwatas kasing-kasing ni Mama Mary nga nahigugma gyud og giisip niyang mga anak ang tanang tao apil natong mga buangon. Og hinungdan ana dako kayog pag lambo sa gitudlo ni Kristo tungod na ni Mama Mary. So pistahan na to siya karo Oktubre, so good na magpalit karon. So duha na kabuk atong slots, ha. Ang para ni San Vicente Ferrer og ni Mama Mary nga dopes para ning atong simbahan, og ang para sa mga kabos og sa mga kapilya, kabos na kaigsuona nato og sa mga kapilya natong kabos ato sa silang tabangan, pinaagi nining atong slot nga MMTL. Ato ning gibuhat mga igsoon aron kining kwarta, kining grasya, bahandi nga gihatag sa Ginoo nato, kahatagan nato kahigayunan nga mapaambit sa Dios non nga paagi. Dili lang anang sugal, karon atay duha ka buk pista dinhi ni agi. Grabe gyud ang sugal, anang tari. Kana yung tari ako magkatawag yung ko ana kay dinhi sa simbahan makuli na kay nang muhatag mo tag 1,000 tag 500, di ba? Pero dito sa tarian purting daghan na manimba sa tarian ba na may Kristo dito sigma siyar na o giste o sige daog buhi ana kusog sila dito mga hatag. Ang ihatag pag dito tag 50, awa kayo ng tag 20, 50 o sa gatos 500, 1,000, ilabay-labay pa usahay nga to suridahan, labi nagmapilde nya layo-layo ang kasaro, ilabay nga to 1,000, muhuyati gong 1,000 igtug pa dito si Yuta. Pakapinan pagbalikas atay ni manukaw nya mo tubag sa tong bitaw kauna na matutong panuway dakong duol mo sa sikit mo sa mo nam ta to sige pamalikas tutututho nga resyota ugar ba kay tinutuan siya no yanuhon laglabay dinhi makuli kay mukuot og 100 para ihog sa kolekta, pero sige na lang at least malangit ra gyapon mo ana. Pero katong tua magamit silang kwarta sa sugalan, tua dito sa mga parlor, tua dito sa excursion, tua sa lingaw-lingaw, tua sa inom ayo na miligro mo sa impierno. Ana. Ay ko ninyong tutok-tutok Kay nihatag ra ko ninyong higayon nga makapaambit mo o sa inyong mumho ngadto sa mga kabos. Ug maora na sikreto aron siguro tang malangit. Manindog na ta.